Kasagaran baya mga igsoon sa mga Kristohanon nga nisibog, nitalikod, naluya na sa pagpangalagad. Kasagaran baya mga hinungdan, mga rason ana mga igsoon. Ang katong pagkamaduha-duhaon nga pagbati, kulang og pagtuo sa Ginoo, kulang sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, dili rooted sa word of God, dili nila familiar ang word of God, no? Katong dili pud mainampuon labaw sa tanan, dili pud mainampuon mo na nagkakulang ang pagtuo tungod sa dili pagka mainampuon, kay ang kung dili ta mainampuon mo resulta gyud nagkakulang sa pagtuo ug mahimo tang maduha-duhaon sa Dios nga atong gialagaran. Moabot na dayon sa nahuna, moingon dayon tinuod ba gyud kaha ang Dios mo supply sa tanan. Mga igsoon, ang Biblia nag-ingon nga kung ang mga langgam nga gagmay kaayo, kung kini sila ingana gagmay sila, kung sila giatiman sa Ginoo, how much more kaha kita mga igsoon nga sama sa dagway sa Dios, nga espesyal pa gid ta nga binuhat sa Ginoo, gipahisama ta sa dagway sa Dios. So espesyal kay ta, kita pay dili tagdon sa Ginoo mga igsoon. Gitagad man gani ang mga gagmayng langgam, kita pa kaha nga iyang mga anak nga gipakataw ta aron mo alagad niya, gipakataw ta aron mo ila sa Dios ug mahigugma sa Dios, gipakataw ta aron higugmaon sa Dios ug atimanon. Kita pa kaha mga igsoon nga ultimo atong sala pasayloon pa gani sa Ginoo, sa tanan mo tuo ug maghinulsol mo biya sa sala, dawaton pa gani ta sa Ginoo. Kana na lang ang pag-supply sa tanan natong needs, dili buhaton sa Ginoo, dili mabuhat, buhaton labaw sa tanan, mabuhat gyud na sa Ginoo mga igsoon. Ang pulong sa Ginoo atong patubagon kung kita supplyan ba gyud ta sa Ginoo, kung tinuod ba gyud mga igsoon. Kung ikaw naanay nga nga pagbati mga igsoon para ninimo. Sa Filipos 4:19 nag-ingon, ang Dios mo'y magsangkap sa tanan ninyong pagpanginahanglan. O ang Dios mo'y magsangkap sa tanan natong pagpanginahanglan. Humana ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Magsangkap siya sa tanan natong panginahanglan, kay mas kabalo pa ang Ginoo, mas nakabalo pa ang Dios kaysa kanato nga kung unsang atong pagpanginahanglan. Kita pay dili supplyan sa Ginoo, providan ta mga igsoon, pero naa lang sa ato ang diferensya, nalang sa ato tungod kay sa kakulang nato og pagtuo sa Ginoo. Kung ato lang sangkapon po ang atong pagtuo diya sa Ginoo, sangkapon nato ang atong pagpangalaga diya sa Ginoo, nga matinumanon, matinud-anon, nga walay pagduha-duha gayud, nga musunod, nga naagi pagtuo, dako gyud nga pagtuo, nga mutuo gyud nga ang Dios able nga mo supply sa tanan, mahimo niyang tanan, gamhanan siya og dako siya nga Dios, nga mutabang nato, sangkapan pud ta sa Ginoo sa tanan nato pagpanginahanglan. Yung ana ra na siya mga igsoon, manatuuhan nato ang Dios nga sangkapon ang tanan natong pagpanginahanglan. Kung gusto ta isangkap sa Ginoo tanan natong pagpanginahanglan mga igsoon, sangkapon pud nato atong pagtuo ug atong pagpangalagad nga matinud-anon niya, mahimutang mainampuon niya, kay ang word of God nagsulti na, nagpasidaan na, human na nga ang Dios mag-supply, sangkapon niya tanan. But ipasabot ang sangkap, ang tanan iyang i-provide, ang tanan andamon sa Dios para nato. No, di ba? Ingana ta kapinangga mga igsoon sa atong buhi nga Dios. So unsa pa may atong gihuna-huna, unsa pa may atong giduha-duhaan. So lahi mga igsoon kung kulang kag pagtuo, kay ang uban nga dagkog pagtuo, na-enjoy na nila ang mga blessing nga gikan sa Ginoo. No? Ano mga igsoon, ang pulong sa Ginoo para ni natong tanan kadtong adunay pagduha-duha diha, kuhaan na imong pagduha-duha. I-full na imong pagsalig pagtuo sa Ginoo mga igsoon, mo na magtuon ta kanunay sa word of God ug mag-ampo ta sa kanunay, sangkapon nato ang mga espirituhanong butang para sa Dios ug para pud kanato mga igsoon, aron ang Dios musangkap sa tanan natong pagpanginahanglan. God bless.